Pagbasa gikan sa basahon ni Job. Unya diha sa bagyo miingon ang Ginoo kang Job, kinsa may nagtak-op sa mga ganghaan aron pagpugong sa dagat, sa dihang mibuhagay kini gikan sa kahiladman sa yuta. Ako ang nagpandong sa dagat pinaagi sa mga panganod, ug giputos ko kini sa kangitngit. Gibutangan kog utlanan ang dagat, ug gialihan ko kini ug gitrangkahan ang mga ganghaan. Giingnan ko kini, dinhi karagayod kutob. Anhira kutob ang dagko mong mga balod. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Korinto. Kay giharian kami sa gugma ni Kristo, kay nasayod kami nga may usa ka tawo nga namatay alang sa tanan, ug kini nagpasabot nga ang tanang mga tawo nakaambit sa iyang kamatayon. Namatay siya alang sa tanang mga tawo, aron ang mga buhi dili na magkinabuhi alang sa ilang kaugalingon, kundili kaniya nga namatay o gibanhaw tungod kanila. Busa sukad karon dili na kami maghukom kang bisan kinsa pinaagi sa tawhanong sukdanan. Kaniadto among gihukman si Kristo sa tawhanong sukdanan, apan karon dili na namo buhaton kini. Kay bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. Ang daan miagi na ug miabot na ang bag-o. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Sa pagkagabii ni adtong adlaw, giingnan ni Jesus ang iyang mga tinun-an, "Mandabok kita sa lanaw." Busa gibiyaan nila ang panon sa katawhan, ug ang mga tinun-an misakay sa sakayan nga gisakyan ni Jesus, ug siya gidala nila. May ubang mga sakayan usab didto. Unya mihuros ang kusog nga hangin ug hisabwan ang sakayan sa balod ug hapit mapuno sa tubig ang sakayan. Apan natulog si Jesus nga nag-unlan didto dapit sa ulin. Gipukaw siya sa mga tinun-an nga nag-ingon, "Magtutudlo, wala ka ba mabalaka nga hapit naman kita malunod?" Mibangon si Jesus ug iyang gipahunong ang hangin ug ang mga balod iyang giingnan hunong. Ug mihunong ang hangin ug mibanos ang kalinaw. Unya miingon si Jesus kanila, "Nganong nalisang man kamo? Wala ba kamoy pagsalig?" Apan nalisang sila ug nagpangutan-anay, kinsa man kining tawhana nga bisan gani ang hangin ug mga balod mutuman man kaniya.